Nga nagidalaman minimo diri ah. Ako'y gustong istorya sa inyo ha. Unsa man sad? Kulba ra ba kay diring lugar ah? Sa una, mag-agihan pa sila mama diri. Nga. Naara ba daw kuan diri iring itom na mga unog tao. Kulba man kay diri ah. Gusto ron ako istorya sa inyo ba para di na ka mga diri otro. Oh, Mga pangit diyan ka mga wakwak diri. Imbis na ako'y plano mga hoy. Gani, Sayang. adlok na nun. plano diri naming wit untana. Ayan na lang jud mo diri ah. Adlok jud ka ning lugar. Kay katong ni agi pod. Nag-agi ko diri ah. Niluksuluksuhan pud kog siyanak. Nah, mauna jud to ba? Diri ako tong lugar atong siyanak diri ah ba. Tawhan. Manila. Tong siyanak ba diri Manila. Manguha daw tong bata, manguha daw itlog. Kulba na ka diri ah ba. Laki ra ba ko? Kulba ang diri lumiton luman. Na, kuha gali. Ito ah. Yung si mama. Lalo ka po. Lagi balita po na nako pre. Oo. Pre. Ay, dito ah. Basta kay mag-agi lagi na ka. Mag-atura lagi ang kuha lagi dalan. Mga daw lagi daw diri ah. Mga elemento diri dili mo. Tabas-tabas daghang kayo. Ang tugra lagi. Basta-basta. Basta ay uy. Katong naging adlaw, naging mo diri hapon kilong-kilong. Oh. Ay mulugwa nga. Itom kay murag janitor now. Balbal mo nga ito ka. Balbal din na pre. Balbal yun na. Oo, tama. Balbal yun Tama. na. Balita na Balbal. diri. Gahamal-hamal ang dila. Balbal na. Kanang balbal. Padikit-dikit ra sa kahoy ba. Kulba kay tong naagi sila lulo diri at ganda-ganda sila kay buko din nagbalbal. Gani mo. Ito may kaunon anak niya. Tinai. Tinai. Tinai na iya kauna. Kaya nung kaong tinae pre. Ang tiyanak, mangingitlog. Oh, mo yun itlog. na. Di nga na. Magi, di na kumagi diri. Saman mo rin. Ang bawat ng balhibo ba? Isa daw. Uli na ko. Isa daw. Murag may Sa iring. Hilap sa ron. Tingin. Sa ron. Ano na sa pa bay? Dugog niya yung tingog pre. Tingog. Diyan nga side pre oh. Diyan nga side pre. Isa. Diyan nga side pre oh.